isumpay itong akong nahistugutan kagahapon mahitungod sa kang Hesus o Kristo. Si Kristo mo ay hulagway sa Diyos o kalarawan sa Diyos, o si Kristo ang Diyos, ang amahan o ang anak o nag-uban sila. So karon akong isumpay ang akong sugilanon o ania atong mabasa sa Bible. So karon nga oras ala 1:30 city nasa kaudtohon. Karon natong hisgutan, maghimo nagpakatao si Hesus sama sa hulagway sa Dios. Mo nang makaingon ko nga si Hesus ang Dios ug nag-uban sila sa amahan. So atong padayonon kayo naman to nabasa katong Colossians 1:15 ang iyang panagway kalarawan sa Dios. Sa Hebreo 1:3 nga mao ang fruit. So atong basahon sa Genesis karon jud matinud-an yun no nga klaro. So magbasa ta sa Genesis atong ipadayon ang atong hisgutan nga proof tinud-on unya sa Genesis 1:26 unya unya miingon na usab ang Dios. Ang Dios ha, buhaton nako ang tao sama sa atong dagway, sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. O di ba? Si Hesus kadagway sa atong Ginoo. Ang iyang anak. Unya miingon pagid siya ang Dios buhaton. Miingon siya na usab ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So si Hesus espiritu. Si espiritu si Hesus ug nagpakatao ni sa Maria. Sa wala pa nagpakatao si Maria. Ana ang Diyos. Pa siya nagpakatao ha. Nag-uban na siya sa atong Ginoo na si Hesus sa Diyos. See? Atong basahon sa Kawikaan 8:27. Pagyud ha, ito ni siyang basahon karon proof gyud. Kawikaan 8:23. Kawikaan 8:23 ngadto sa 27. So niya gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod, sa wala pa buhata ang kalibutan. See? It means ang anak nga si Hesus sa wala pa gibuhat ang kalibutan, naa na siya, nag-uban na sila sa amahan. Atong basahon aniapod atong basahon sa panultihon o Kawikaan 8:22. Una ako sa tanang mga gibuhat sa Ginoo. Diba? Si Hesus una nga gibuhat sa tanan. So nataw na ang anak na ana didto nag-uban espiritu o nag-uban sila sa iyang amahan. Atong basahon ang panultihon 8:26 sa 8:27. Didto na ako sa pagpahimutang niya sa langit, sa hikyad niya sa gitagbuan sa langit, ug sa yuta latas sa kadagatan. So wala pa nabuhat ang kalibutan, wala pa ang tanan, nag-uban na di ang amahan ug ang anak nga mao si Hesus. Nagkuyog na sila. Diha naman guna siya ginganlan og Hesus katong pagkatawo niya ni Maria. Pero mauna siya ang anak sa Dios nga mo iyang gihatagan sa tanan, no? Sa 26 panultihon 8 sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan ug ang mga kaumahan bisan gani sa wala pay yuta.
Oh, sa wala pa tinuod yun na, sa wala pa gibuhat ang tanan, naa na nag-uban na. Oh, atong balikon ha sa 8:23. Gibuhat it panultihon 8:23. Gibuhat ako niya sa sinugdan pagayod. Sa wala pa buhata ang kalibutan. Klaro kayo nga naa na gyud, no? Naa na gyud ang anak. Oh, nga mao si Hesus naa na sa wala pa. Mo na nga mutuog gyud ko nga ang Dios ang amahan ug ang anak kasi sila may nag-uban. Oh, sila may nagkuyog. Na ay tinuod gyud nga ang Dios gipakataw kay kuan manggod ang mga tao sa una kanang wala ni tuo, dili kanang makasasala. Mo nang gipakataw iyang gipadala ang iyang anak ngadto sa kalibutan aron pagpahibaw sa tanan nga mabag-o na ang mga tao. Nga dili na magbuhat og mga dautan. Mao nang si Hesus gilansang sa krus. Gilansang sa krus para pagtubos sa mga kasalanan sa mga tao. Mo nang mutuod jud ko nga si Hesus Diyos. Diyos si Hesus kauban siyang amahan. No? Kauban siyang amahan. Muna. So, napatay proof atong basahon ang 2 Korinto 4. 2 Korinto 4. Isayas 56:10-11 para jud maklaro. Kini sa unahon na to. Isayas 56 verse 56 10-11. Kay kini go mga tao buta dili mo tuo na si Hesus kay tawo ra kuno si Hesus. Mo na nga naa po ni nahisulat diri sa Bible. Niya buta ang mga magbalantay sa Israel, wala gayud sila kahibalo, sama sila sa mga iro nga dili maantigong magmupahot. Sa ilang nahibaluan maura ang pagdamgo, pagkatulog, mga hakog sila ug dili gayud sila matagbaw. Mga magbalantay sila sa karniro nga walay mga alamag ug nagtigulang ng tinguha lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan. Muni, pabitaw nga kining tao magbuta bungol pakigbisog nila sa kaugalingon nga si Hesus usara ka tao dili Diyos, pero naabaya nasayod gyud ta nga si Hesus Diyos. Pero ang uban di mo tuo tungod sa mga propeta sa una nga ilang nakita manggod kay si Hesus manggod tao sa ilang pananaw kay nakig-uban manggod siya sa mga katawhan. Pero wala nila nasayri nga si Hesus Diyos nagkuyog sa amahan. So dili man nato na siya, dili man nato sila mabasol kay siguro wala sila nagtuki, wala sila nagsusi sa kamatuoran nga unsa jud ang tinud-anay. Wa tay mahimo. Ani apokit no sa 1 Korinto 4, dili sila motuo niini tungod kay gibutaan man sila sa Dios niining kalibutan. Ang ilang mga hunahuna busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. Dagway manggod si Hesus sa Dios. Imong dagway sa usa ka tawo. So ang Dios manggod kanang wala magpakita, wala may kapakanaog. Ang amahan wala may pakanaog, wala ni pakita, iya lang gipadala ang iyang anak
Oh, iyang gipadala ang iyang anak para magpahibaw sa insakto nga mga balita nga kita unta mamati ta magtinarong ta dili ta magbuhat og dautan. Pero gay mga ulo ang mga tao kay mopatay. Kaya nilang mopatay sa ilang isig ka tawo. Tungod sa ilang kasilos ug kasina. Atong pagbalik-balik ko no, si Cain ug si Abel magsuon sila. Tungod sa kasilos ni Cain nga tungod sa iyang mga halad nga dili wala nalipay ang Dios. Gipatay niya si Abel para nga siya nay lipayon. Sa tanan niyang mga halad siya na espesyal. Ingana po nakita po mga tao tungod sa bahandi, patay ta, manulis ta. Kahit diyan sa kalibutan nun, gani nga paminsar nga pagpuyo wata kasayod nga sa umaabot na to sa ugma, sa sunod nga mga ugma, naatay kinabuhing dayon human sa kamatayon. Kay maabot man gyud ang panahon nga hukman ta sa Dios, hukman ta ug buhion ta niya sa internal life, sa tinud-anay nga kanang na ay lawas nga walay katapusan. Manay giingon nga walay katapusan sa impierno ug walay katapusan sa langit. Muna nga ako sa kong kaugalingon, siyempre dili man ta perpekto, makasasala, di po ko makaingon nga gusto ko perpekto ko, no? Ay kitang tanan makasasala nga. Muna paningkamutan sa tong kaugalingon nga samtang wala pa miabot ang paghukom, wala pa ning abot ang wala pa ta nahiabot sa wala ta naabti sa katalagman nga atong masinati, no? Labi na sa daghan ng mga gira, mga lunog, mga linog, niya na ta, duol na ta. Muna kayahon na to sa tong kaugalingon kutob sa atong makaya nga sa wala pa ta niabot ni anak nga maningkamot ta nga magbangkuta, dili ta magbuhat og mga dautan. Atong ipakita ang atong konsensya, no? Atong konsensya sa atong kaugalingon nga dili ta magbuhat og dautan, magbuhat og matarong. Magbasa ta sa Bible para nga natay masabtan gamay bisan pa man og dili ta halos masabtan, pero sa hinay-hinay masabtan ra nato, no? Kay na naman ta sa maayong salabutan. Sa una kagkuhaon ang atong pananaw, di na ta makakita. Kuhaon ang atong pangunahuna sa Dios, dili na ta makadumdum. Wala na tay panahon. Naango-ango na ta, kay tiguwang na ta, wala na tay panahon. Unsaon na to pag susi sa kamatuoran. Wala na tay kaya sa atong kaugalingon. Muna nga atong paningkamutan sa atong kaugalingon nga tabangan tan sa Dios. Tabangan ta ni Jesus, kay diha sa iyang pagtubo sa krus kulang pa na, dako pang kulang. Kanang ang atong pagligon, ang atong pagbag-o para dawaton ta ni Jesus, para madawat ta ngadto sa iyang amahan ato sa langit. Kay pag-abot sa panahon hukman ta niya. Wala nga ang tinuod si Jesus ang Dios uban sa amahan, no? Uban sa amahan anaa kaniya. Nagkuyog na sila, nagkasinaabot na sila, no? Kay nganong kay si Jesus may gitugyanan sa tanan, dili na ta motuo sa uban nga mga propeta sa una, na uban nga ilang mga tinuuhan nga ilang Diyos na Buddha, no? Ilang gituuan nga si kinsa pa na ilang Abraham o si gining nga ay Moises, daghan mga si Noah, ana kuan ra to sila mga tao kaning na ay mga tinugyanan gyapon to, mga sugo sa Dios, pero kay kaubanan to sila sa mga gikuan gani gihatag sa Dios o kana gani sila mo'y leader o murag sila mo'y gitugahan sa Dios nga mo'y mutambag sa mga tao sa unang panahon sa kautusan. No, kay siyempre mga tao wa pa may mangno ug kita bitaw sa tong kaugalingon ug naay leader na to ditso ta mo tuo, pero wa pa ta kasi nati kung siya pagyud ang gitugahan sa Dios, no? Wala di ta basta-basta mutuwa na
Pero kung maayo matarong tuan, depende sa ato pero di ta mo patakag totoo. Pero sa ako akong kaugalingon ang Bible atong basahon para tuuhan nato kung unsad gyud ang kamatuoran, kay maglibog bayat akong dili na to sabton, dili na to paminsaron kung unsad gyud ang tinuod, no? So, nagdepende na nato mo nang salamat sa Dios na natay napata sa maayong tino sa isipan karon, kaya pa natong isabot mo na nga napatay panahon mo nang paningkamutan na nato sa atong kaugalingon, no? So mura pud ako nga akong pagpahibaw sa inyo, no? Basahon lang ninyo aron masinati ninyo, no? Ang basahan ninyo para maklaro. Colossians 1:15, Hebreo verse 1, 2-3. Unya maadtudayon mo sa maklaro gid sa tinuod ang dagway nga gibuhat ang tawo, no, sa pagmugna sa kalibutan mo tong Genesis 1-26, no, walang buhay gyud sa tawo, no, kay espiritu man gud ang Dios, di gyud si Jesus tawo, espiritu siya. So misakay ra na siya, mura na siya sakyanan gani nga car nga ni sakay didto nagpakatawo. Pero pag abot sa panahon sa 33 years old, kuha ra gyud naglansan ra gyud siya sa cross mo tong nibalik na pud sa yuta ang iyang gikuha ra pud sa Dios ang iyahang kinabuhi. Pero kita nga tawo mamatay balik ta sa yuta, pero siya dili, no, kay gidala tanan niyang lawas, kay gamahanan man ang Dios, gibuhat man ang tanan niya nga maguguban niya ang iyang anak. So kaya niyang ipamugna ang iyang anak ikauban, pati ang iyang lawas, no? So nabuhi siya, si Jesus gyud dili gyud siya tao, pero nakiguban siya sa mga tao, no? Siya gyud ang Dios, mo na nga siya ang naguban sa amahan ngadto sa langit karon. So basahon ninyo ang Kawikaan 8:27, no? Klarohon ninyo Kawikaan 8:23, verse 8:23. So para makuan yun ninyo. So atong basahon ning gipadayag diri last, no, klaro gipadayag 3:14. So atong basahon ning unsad yun ning para maklaro gid ni siya. So mao ni isulat kini alang sa mga anghel sa simbahan sa Laodicea. Kini giingon sa amin. Kini ang giingon sa amin. Ang kasaligan ug matuod nga saksi nga mao ang sinugdan sa tanan nga gibuhat sa Dios. So si Jesus gyud ang sinugdan ug sa walay katapusan. So wala pagibuhat ang kalibutan, nag-uban na siya ngadto sa amahan. So klaro jud kaayo ni nga si Jesus Dios. Una nga atong gining isud sa atong utok nga pagkamatuod nga atong tuhuan, pero depende sa inyo. Basta ako mao ginay ako nga ang Diyos nag-uban sa amahan. Kamo hindi mo mutuo basta maputi ako, kaya ang uban kalain-lain og mga tinuuhan, mabitaw ka ng mga kalain-lain og mga tinuuhan, ang kalain-lain mga relihiyon na kwarta na manggod ng ilahagod, nabinag yun ng tingata nga sa unang panahon ang bunyag. Wa man ang bunyag, wa may bayad. Pero karon sa mga Katoliko, magbayad ang bunyag. Uy! Kasal, magbayad. Mabuto na naon. Si Maria ug si Jose, wa na kasal. Nag-uban naman sila, manag-asawa naman sila. Mabuto naon. Tungod ni Jesus nga nagpakatao, naumol dito sa kang Maria nga virgin. Tungod sa ipadala sa anghel nga ing anak gyud ang mahitabo sa
pagpagkatao ni Hesus nga si Maria matawo nga putli. Naway bulin. Gilalang si Hesus sa Espiritu Santo didto gitisok sa sabaka ni Maria para matawo si Hesus para sa mga panagna na si propesya nga ato ang Espiritu ipadala didto kang Maria nga mao si Hesus nga natawo hantod nga para nga kita nga tawo atong katuhuan nga aduna gyud Dios ay mga gahig mga ulo dili mamati hantod karon daghanang mga nagkagrabe ng kahugaw sa makaya. So maraputoy ako og maayong udto sa tanan, imin. So mapon lain na pud ang atong hisgutan. Maghisgot ta sa maghisgutan nato ang mga kalain-lain nga mga relihiyon ug nganong naingana nga ning abot ang magkakalain-lain nga mga relihiyon. Dinhi sa kalibutan daghang mga relihiyon nga daghang mga tinuuhan. So atong masigurado mapuhon kung unsa og diin ug nganong naingana na. So maraputoy ako and amen.